matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 20, ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 5 ka suspek sa illegal nga pagpamaligya og yuta na dakpan sa National Bureau of Investigation. Mga benepisaryo sa IDSAP sa DHSUD mudawat og cash assistance sa Marso 20 kun karong adlaw. Congressman Celso Rehencia gi-turn over ang bag-ong multipurpose building sa Barangay Palao. Sa kauluhan, Malacañang gitambagan si Roque nga unahon ang pagdipinsa sa iyang kaugalingon ayha ang ubang tao. Ex-President Duterte gibantayan paghapon ang kahimtang sa panglawas dito sa bilangguan sa ICC. De La Rosa mibalos kang Congressman Manuel. Lapas sa 40 ka mga overseas Filipino workers gikan sa Israel gipapauli sa nasod nga Pilipinon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, panagbangi sa Syria nakapatay sa kadaghanang mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiyat sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sikop sa gihimong entrapment operation sa National Bureau of Investigation NBI sa nakalabing adlaw ang 5 ka suspek sa illegal nga pagpamaligya sa yuta sa may C3 Road sa Iligan. Kini human nga mipadangat og reklamo ang opisyal sa Barangay Tubod nga ilang gitanyagan og yuta. Sumala pa sa may reklamo nga nagduda siya sa gipakita sa suspek nga titulo sa yuta. Gikonsulta usab kini niya sa mga lehitimong ahensya og sumala pa nila piki kini. Sumala pa usab ni Attorney Midrobel Ilanan, ang agent in charge sa NBI Iligan. Ilang gipa-verify o gipa-validate ang mga dokumento sa Registry of Deeds. Ingon man sa National Commission on Indigenous People, nasuta nga piki ang mga dokumento og dili kini certificate of title. Samtang desidido usab ang barangay official sa Tubod nga pasakan og kaso ang mga suspek. Gibarugan usab sa suspek nga legal og dili piki ang ilang titulo. Gibutyag ni Rinaldo Roque ang head sa Housing Resettlement Office nga 69 ka mga benepisaryo ang unang makadawat sa Integrated Disaster Shelter Assistance kon IDSAP program sa Department of Human Settlement and Urban Development. Gitataw ni Roque nga kadto lamang makadawat og notice gikan sa City Social Welfare and Development ang makatambong sa pag-release sa benepisyo. Sumala pa ni Roque 30,000 pesos ang madawat sa mga benepisaryo nga totally damaged ang balay gumikan sa kalamidad og 10,000 pesos usab ang madawat sa partially damaged. Ipahigayon ang pagpangapod-apod sa Barangay Poblasyon Gymnasium tambungan kini ni DHSUD 10 Regional Director Ariel Abragan o mga opisyalis sa lokal nga kagamhanan. Ang IDSAP inisyatibo
sa DHSUD aron na matabangan ang mga pamilyang apektado sa kalamidad sa hinanaling nga panginahanglan nga kapuy-ang panimalay. Formal nang gi-turnover ni Congressman Celso Gomera Rehencia ang bagong multipurpose building sa Barangay Palao, usa ka mahinungdanong proyekto nga naghatag og dugang nga pasilidad alang sa mga kalihukan sa barangay. Ang turnover ceremony gisaksihan sa mga residente ug opisyal sa barangay nga nagpakita sa ilaang suporta og pagpasalamat sa proyekto. Kini nga inisyatiba nagpakita sa pagpaningkamot sa administrasyon ni Congressman Rehencia sa paghatod og mahinungdanong infrastruktura alang sa kalambuan dinhi sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, dili manghilabot ang Malacañang sa pagpangayo og asylum ni Attorney Harry Roque sa The Netherlands. Sumalabakang Palace Press Officer Claire Castro, ayha na mulihok ang palasyo kung adunay napasaka nga kaso o kung adunay warrant of arrest na batok kang Roque. Una nang gipangandaman sa palasyo nga gilayong mahatagan og asylum si Roque tungod sa pagtuong maglisod kining mapamatudan nga adunay political persecution batok ngadto kaniya sa Pilipinas, samtang gitambagan sa Malacañang si Roque nga unahong panalipdan ang iyang kaugalingon ayha ang ubang tao. Reaksyon kini sa palasyo human gipangayuan og reaksyon kalabot sa request nga political asylum ni Roque sa The Netherlands. Sunod sa planong babagan sa Makabayan Black ang hangyo sa kanhi presidential spokesperson, gisulti sa opisyal nga dili mamahimong kabahin si Roque sa legal team ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte alang sa giatubang nining kaso sa International Criminal Court. Wala siya ay katarungan aron magpabilin sa Netherlands. Sumala pa niya angay nang muuli sa Pilipinas si Roque og tutukan ang pagpanalipod siyang kaugalingod batok sa mga reklamo ngadto kaniya nga gibato ngadto kaniya. Gisaysay ni Vice President Sara Duterte ang nahimong kahimtang sa amahan niining si kanhi Rodrigo Duterte niadto nga Martes sa gabi oras sa Pilipinas dihang miduaw ang Vice Presidente siyang amahan. Gisulti nini nga ana sa tambalanan paghapon siya sulod sa pasilidad sa International Criminal Court og wala paghapon nabalhin sa iya ang pahimutangan nga kwarto. Anaa sa high spirit sumala pa ang iyang amahan og nakakaon usab kini og insakto tungod adunay kanon nga giluto. Padayon usab nga ang pagpakigmeeting sa Vice Presidente sa mga abogado sa iyang amahan sugod pa dihang madala kini sa The Hague, Netherlands. May numduman nga niadtong Marso 12 giaresto ang kanhi presidente sa nasod tungod sa war against humanity gumikan sa dugoong kampanya nini batok sa illegal nga droga sa iyang termino. Mibalos si Senador Ronald Bato de la Rosa sa banat sa usa ka kongresista human ining gikwestiyon ang Senado sa nakaung-ong nga pagpanalipod kang De La Rosa sa oras nga mag-isyu og warrant kon arrest warrant ang International Criminal Court. Gisulti sumala pa sa Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga gigamit ang institutional courtesy. Gipamugos niini nga kung magtago sumala pa si De La Rosa sa Senado bisan walay sesyon, mura lang og giangko nini ang senador nga guilty siya. Padungog-dungog ni De La Rosa nga mag-senador una si Congressman Manuel aron madungog niya si Senate President Francis Ches Escudero sa iyang hangyo. May numdumang gisulti ni Escudero nga dili niya pagatugutan nga sudlon sa mga otoridad ang Senado aron arestuhon si De La Rosa. Kini kung mangayo sa proteksyon o magpabilin sa Senado si De La Rosa o galing mag-isyu ang ICC og arrest warrant batok ngadto kaniya. Base sa rules og practice sumala pa niya nga dili pagatugutan sa Senado nga maaresto ang bisan kinsa mang miyembro nini sulod sa institusyon may session man o wala sa Senado. Tungod dinhi nagpasalamat si De La Rosa kang Escudero tungod sa pagprotektor
kon pagprotektar ngadto kaniya og sa institusyon kung asa gibarugan ang insakto. Bisan pa man gisiguro sa senador nga dili mamahimong forever ang iyang pagpabilin sa Senado o galing mugawas na ang arrest warrant batok ngadto kaniya. Balita sa gawas sa nasod, gitabangan sa Department of Migrant Workers ang pagpapauli sa 44 ka mga overseas sa Filipino workers sa Israel pabalik sa nasod nga Pilipinon. Ang nasod mga overseas Filipino workers na apektuhan sa ilang panginabuhian sa nasod sa Israel tungod sa padayon nga panagbangi sa Israel o Hamas nga nagsugod kaniadtong Oktubre 7, 2024. Ang naasong grupo sa mga overseas Filipino workers gilangkoban sa 36 ka mga kababayenan, 6 ka mga lalaki o 2 ka paryente sa overseas Filipino workers. Gilauman nga makadawat og tabang finansyal ang nasoy mga OFW inikabot sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, adunay nahitabong kalit nga pagpangatake nga gihimo sa tropa sa gobyerno sa nasod sa Syria nga maoy gitudlong hinungdan sa kamatayon sa 1,000 ka mga Kristohanon. Sumala pa sa taho nga ang naasoyng pagpangatake nahitabo sa lugar din adunay alawite, grupo sa naila kaniadto isip loyal sa kanhi diktador nga si Bashar al-Assad. Kini nga pagpangatake nakaapekto sa mga Kristohanon nga naila o nagpuyo sulod sa mga Alawite majority areas diin naila nga nagpadayon pa ang panagbangi. Dipin sa usab sa kasamtangang gobyerno sa Syria nga dili sila ang nagpatay sa mga Alawite. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon paday makaapektar sa Luzon. Shoreline ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipino sa Visayas ug Mindanao. Ang Visayas, Caraga, Sorsogon, Masbate, Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Quezon ug ang ubang bahin sa Bicol Region, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan, ilabi na sa mga dapit sa kahaponon ug sa sayong takdas kagabihon. Dala niini ang patak-patak nga mga pag-ulan epekto sa shoreline, easterlies o hanging amihan. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 6 ug mosahop unya sa alas 7 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.